Hello, may buntag sa tanan. Sa pagpaabot sa uban, mag-awit ta sa atong mga awiton, pagdaig sa buhing nga Ginoo. Sa pagpaabot ta sa uban, mag-awit ta sa liging dugo ni Jesus. O tabang maluwa sa sala, gaman ang dugo niya ni Jesus. Buot mga madaogon ikaw sa liging dugo ni Jesus. May kahigulungan agaw sa dugo ni Jesus. May kahigulungan agaw sa bilihon niya na dugo. Henry sa pagpanganak na pulan ka ba, gaman ang dugo niya ni Jesus. Buol ikaw sa Kalbaryo karon, sa liging dugo ni Jesus. May kahigulungan agaw sa dugo ni Jesus. May kahigulungan agaw sa bilihon niya nga dugo. Everybody, hymn number 3. Mahinuan karon, gaman ang dugo niya ni Jesus. Sa salahugasan, sa liging dugo ni Jesus. May kahigulungan agaw sa dugo ni Jesus. May kahigulungan agaw sa bilihon niya nga dugo. Buot ka bang mag-alagad sa Diyos, gaman ang dugo niya ni Jesus. Dahil kung umasa ka nun ay siya, sa liging dugo ni Jesus. May kahigulungan agaw sa dugo ni Jesus. May kahigulungan agaw nga dugo. Dalaga ng Diyos sa tumawid. Uli ko Enero or January 2020 ba ito? Basta Enero ko ni uli. So sobra 4 months na kong nag-stay dito sa tuan. By the grace of God, feel na kong blessing sa Ginoo. Yeah, thankful po ko kay agitagaan kong pastor na magpakaon sa kong kanas every Sunday. Niya, baka ko actually ang akong plano is for good na yun. Akong ipanakong hilig ko sa kuang pastor sa Bible box kung Bible box nga mo for good na yun ko. Kay akong plano, ma-apply na dito public school. Sa public school na may kanang programa sa OFW bitaw. Na OFW ka, di nakapangalang magpa-ranking. So na sila slot for OFW. So dito pa akong apply. Pero double mag-give itong decision, no? Ginoo ra gyud mo usab. Pag-abot diri na-change tanan. Kaya akong husband, gi-promoted siya. Kunya, bali 3 years na lang ang kulang. Muhimong 10 years ang ihang service ng company. So medyo nakulang lang makuha mo rin after. So medyo naglalis-lalis sa may at kaliligid ko. Akong heart is naagit sa ministry even before.
wala di ko'y plano nga mo layo kay akong happiness na abig sa Ginoo. Pero usahay kay natong kapigaduhon mo pa ni magtuklog na to nga mo stay away ka sa family kung nakay dreams kay kana daghan man mi pero sini ka buo unya kana ako ang dream ato akong prayer gyud ko nga Lord kana mato kog layo kana makita ako nga graduate na ako ang mga manghod nga mapaayos na ako akong balay. Napunto na dito. Nga, by the grace of God, ipagtigil na sa Ginoo for how many years. Kay, ako hadlok dyan kumatong layo, but by the help of His Word, kaya tulong sa Ginoo, mo giniga, hashtag of encouragement, confidence ako ang umalingon na kung destiny na ako nga mamatay sa laing lugar, matagig ko dito. Pero destiny na ako, kung kamatayon na naadili sa Pilipinas, mahuli dito sa Pilipinas. Mo na ako ang stand. Niana ko nga, Lord, human na ganin na, Lord, kaya, in every contract, naagid ko'y, kinahanglan na ko'y accomplishment. Kaya, Lord, diligid ko mudugay sa abroad. Kaya, mo serve, dito ni mo. Even before, pray po ko nga, musulod ko Bible school. Laghan kayo mga chances nga mo, musulod ko Bible school. Kinaagid akong joy. Pero, ako pagi, lang tao, nga akong magginikanan ba, mga soon, nga kinahanglan, talabangan bitaw kaayo, nga kana ko nga bisan dili ka musulod sa Bible school, you can still serve God naman din. And then, anak ko nga, maadto ko Kuwait, so nag-desisyon namin sa kong husband na mato may Kuwait. Pero ni anak ko, dili ko matog Kuwait kung walay church. So, nangita sa church dito, nakakita ni Ubay, Baptist Church pod na karon ihang isimbahan po dito. Ngayon, kapot na ako, naapoy church. Kaya nakatrabaho ko before sa usa ka lugar nga wala yun at church. So, lisod kaayo ang tao o gini matog church. Mausap jud, mahimo kang worldly. Dili man gid siguro galad-galad ka, pero ang imuhang mind, worldly, ang imuhang lahi ragad imuhang huna-huna compare sa sigkag simba. So, akong gina-encourage na akong wala may sayop siguro nga mulayo ka, basta ayaw ra jud i-set aside ang Ginoo. I mean, kauban gyapon sa imong plano. Mora jud ako ang goal sa kinabuhi na bisag asa ko madto, iuban din ako ang Ginoo, knowing that without God, everything is impossible. Bisig daghan kag pangandoy sa kinabuhi, kung dili nimo i-include ang Ginoo, dili gid ka mag-success. Matingala ra ka nga. For how many anak ko? Daghan kong mga kuyog sa Hong Kong actually, mga 20 years na, 30 years, but wala gid achievement. Bakit? Mura sila walay wisdom ba? So kung i-pray sa Ginoo, Lord, tagay kong wisdom kung saon ako ni pag-handle ni akong sweldo, everything ba nga, naagay hangganan akong pagka-OFW. So after uli gid ko, nanangid ko sa akong pastor dito, Pastor Reste, uli na ko niya, mo serve ko dito sa kung asa ko dalo sa Ginoo. Actually, sa Pastor John, ingo ba sa nga, dili na sa kanlaunan para mo kuan na ka sa kuan ba sa ministry, ana. Ano ako akong heart kung asa dito ko ibutang sa Ginoo dito ko. Kay ma-feel man pula nimo, kana ko dili magud akong family o sa kalon pwede makauli raman ko. Pero akong point diri nga, bisig asa ko dalo sa Ginoo, mo serve ko sa Ginoo. Yang akong jud ko thankful ko sa mga pastors nga gigamit sa Ginoo no nga kana napakaon akong kalagba niya. Gi-open ko sa Ginoong heart for His word. Kaya kung di bitaw ta open heart, open mind, di gid ka mo grow niya. Kung di ka mo grow, wala gid pud hitabo nimo. So it's up to you gyud. Kung gusto mo motubo, desire. Kung gusto ka motubo, learn to love His word. Naagid dire ang mga anak ko nga wala gid pulo sa Ginoo, na nagiguro ko sa sementeryo or sa prisuhan. Kay may attitude dili gid ko mapapildi. Dili gid ko mapapildi. Kung sa'yo mo buhaton ako, buhaton po na ako nimo. That's my stand. Nya bisang magkamatay, dili ko mahadlok. So by the grace of God, pasalamat ko by His word. Tuduan gid ko niya ba nga sa how to sa akong turning point sa Hong Kong year, mura dito gigugig kuso maayos sa mga wali bitaw as a Christian, kinahanglan ay kay changes, kinahanglan kabalo ka mo handle sa mga butang as a Christian. Kumbaga ang imong kinabuhi ato sa una ug karon lahi na nanay kalainan ba. So ako thankful ko nga naapoy naka-fellowship ko sa mga nanay, sa mga young people o sa pa kay Pastor. Thank you so much Pastor Jason sa imuhang preaching. Daghan kay kung nakatunan sa imuha. Unya ako ra din encourage nga asa ka ng mga people usahay. Kuan magito no na antay mga desisyon usahay or may plano kang matuglayo, ayo ra jud i-set aside ang Ginoo. I mean, makana gali kuno nga kung salog gaday ka, pangitaon gini mong trabaho nga available ang Sunday.
kung kita po magiging, oh, we are a child of God, pero sometimes we look for a job na dili ta available for Sunday. So, before mag-apply ka, kinahanglan imong sa taon kung available ba gid ang Sunday. Sometimes i-ignore nato na mo na yung way ni Satan nga birahon ka ang imong kalibutanon ba. So as a child of God, always look forward, always pray for a job nga naagyo Sunday for the Lord. Ayaw din iset aside ang Ginoo kay nako kay tabang Ginoo sa kinabuhi. Kay walang Ginoo, dili ka maging successful. You will remain the same. Kaya nga naman, imo man ang tigayuan. Ana ra niya, ako nagpasalamat nga nabilong ko diri naka-church ko diri sa Galangan. Ang akong husband, I praise the Lord for, actually akong husband, wala din na ako gi-force to support God's ministry kay bago pa siya. But I pray that God will touch his heart. And I praise the Lord because in every day nga mag-istorya mi, sige sa pangumusta din sa church, kumusta na ang church, kumusta si pastor, kumusta na siya yung heart ba? Kabalo mo, kanigin kanin, di ko na ako na sige away. Wala gina na siya, nakaduog na ako nga, ako na siyang gina, kuan wala. But I pray, because God is the author of his life, God is the creator of his life, and he has the power to touch him. Sumoro ginako ang kuan nga, instead nga, why na ko siya, doon ko sa Ginoo, na ang Ginoo maghihikap sa iyang kasing-kasing. And one time, he said nga, naabay mga dapat nga i-accomplish karon nga mga months, but from time to time, we will support the ministry sa Galangan kay nakita niya nga kanaang pagbangon bitaw isa nga sige ra magdali ra na siya basta after ani sa tuang mga mahuman ra ni tanan maka-help ta sa ministry and sa members po dito sa Galangan. So naagit sa heart ba kaya akong gi-pray dun galo tagay po ba na lumali dalo kaya basi magdumog-dumog mi ani sa ano ko tagay mo ba na Lord nga mo support din sa ministry. And I praise God kay naagit sa heart to support the ministry. Nakita na ko ang paglihok sa Ginoo ba. Kay before bigay na siya, but by the grace of God ragyod ang tanan wala gyud posible sa Ginoo. I keep praying mingon kita sila gahit man no, there is no gahit. Ang Ginoo lang hikap ana. Basta mingon kang gahi, wala mo gid pray. Kaya even if nakita nimo nga may changes na, don't stop praying for that person. Kay nakapag-improvement na pwedeng himuon sa Ginoo. Mahimo siyang productive or mahimo siyang blessing sa mga tao na sa iyang palibot. So I praise the Lord for everything nga gihimo niya sa akong kinabuhi and sa akong family. Sa akong family na magay mga problema o sa kuna sa mga reasons nga ulit ko dire kay kani bitaw kabalo naman jud mo dili na ko mention kay naka microphone ra ako. Nya ako ga prayer gid ko no nga kana ang sa time will come or God's time ma-okay ang tanan. Nya ako ra gid nga importante gapadayon siya. Mao ra gid ako gapadayon siya ipakaon niya ang kalag. Kay mas lisod og dili na pakano na tutog kalag sa pulong sa Ginoo no mas mag-worst siguro. So kita padayon ra kita kay ang atong performance mao man ni ato ang kumbaga ang atong performance kita may mga tubag ano sa Ginoo. Dili man siya, dili pud ang iyang performance dili man kita mga tubag. I mean, mao ba ning ingon nga looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Mututok ra kita sa Ginoo para dili ta mga pandol. Kay ang tao makasala, ang tao masayop. So kung itutok nimo ang imong kapangalagad sa tao, na fail gid ang tao. So ang Ginoo ingon gid siya nga tutok ra gid mo nako para magpadayon ang iyong pagpangalagad o ang inyong pagtuo din nako. So all glory belongs to our Savior always and forever. Amen. Thank you kayo, Susana, sa imuhang bubo. Higayon nga nakikauban ang mudre. Salamat sa pagtudlo, no? Mga pila ka Domingo natudlo si Susana, no? Salamat kay pa-update po siya sa iyang hiyas pinagis pagtudlo sa mga kababaihan. So just continue serving God, no? Sa ka mato, padayon bigyan mga lagad sa Ginoo. Amen? Let us proceed. Ito po na itong offering. So, ano na? Doon din. Itong oras ng masya.
Lumatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga nangkon ko sa akong mga kasakitan. Iyati man niya ko giamingan. Unsa man ang ibalis ko sa Diyos, sa mga kayuhan nga nangkon ko. Dili kabayran sa dapiling bulawan. Ginabuhi ko, ihalad ko kanimo. Sa panahon nga ako na malando, sa nabiling nga kinabuhi ko karon. Ihalad ko na kini sa Ginoo. Bisan pang mga butang na naangkon ko, unsa man ang ibalas ko sa Diyos, sa mga kayuhan na nangkon ko. Dili kabayran sa dapiling bulawan. Ang ginabuhi ko, ihalad ko kanimo. Ang ginabuhi ko, ihalad ko kanimo. Magatindo ka tanan, Brother Junjun, sa pagampo sa offering, tayo sa offering. Amen. Pabilin sa pagbarog, wala kay malwingkod. Mark chapter 4 verse 36. Mark chapter 4 verse 36. Ready na bang tanan? Okay, nanag rin tanan ang nabaptize, no? Nanag rin tanan? Sige. I hope na ang mga nabatismuhan kay ating Messiah. Marcos kapitulo 4 versikulo 36. Usa lang ka verse? Ako ay basa niya, natawag siya mga mata, Bisaya o Cebuano or English version. Marcos kapitulo 4 versikulo 36, 36. Marcos 4:36. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship. And there were also with him other little ships. Ano sa Bisaya ang masahon para ito yung sabdan yun sa Cebuano version. O sa diya nga sila nagapanglakaw na sa panon, sila midala kaniya maingon nga siya diya sa sakayan. O di uban, usab kaniya nga lain pang gagmay nga mga sakayan. So today, we are talking about the big ship and the little ships. Amen? Naaidag ko nga sakayan, o napoy gagmay nga sakayan. Amahan nga balaan, Diyos nga nagugmaon, salamat initak nas kabutagon, salamat sa mga encouragement na mga pulong ang mga dungog ikan sa mga testimonya, ikan sa yung people hangtod sa mga nanay, o even sa mong igsuon nga encourage sa matag-usap.
Napayamahan ini kabuntagon, totohon, yung message karon ng pagkadadon, kung kapadalanan kini, bersyon na kini, tagay kabutala malungit man. Sa pangalan ni Kristo Jesus, Amen. Okay, maglingkod ta. So, nini kabuntagon, mag-isbuk kita kining gagmay na sakayan o dagko na sakayan. All of this message, kining itawag kong parable sa Mark chapter 4, gisgot kini ni Jesus Christ is all about, sa diyan katong kuyog niya ang mga disipulo, sa diyan naglawig sila nga to sa dagat o miabot ang dakong bagyo o unos or miabot ang unos sa tunga-tunga sa laod o niya sa wala pa kini gimension diri ang unos sa ubos kay natulog raman during this time, natulog raman si Jesus Christ o niya miabot sa punto nga mga Kristohano nagpanik na sila tungod kay ang hangin o balog grabe na gyud kakusog pero dili na mao katong isgutan sa message karon mo take up kita or mo tandog kita sa verse 36 tungod kay yung ang verse 36 nakita di igsoon nga gimension nga adunay kini sakayan o uban usab di nausay lain nga gagmay nga sakayan. So meaning to say kining sakayan nga gimension diri sa verse 36 it is a big ship sa English na big ship. O ya gimension po diya other little ship. So sa ato pa, importante ning dako nga sakayan o importante po ning gamay nga sakayan. Kaya gimension nandiya ang duha kasakayan. Kaya sakayan, dako, unya na po yung little ship, gamay po sa sakayan. So kung wala pa, dili pa importante ang little ship, wala unta na gimension diya nga doon na po yung gagmay nga sakayan diri sa kilid. But then the Bible says nga nung dimension diya nga nung giapil magina siya ng kanang parable para naman sa pagtest sa faith sa mga apostoles. Kaya during this time, ikuso-kuso nung sila sa Bagyo Gunos. O katukatan yung Bagyo Gunos. Maaman siya. But nga naman, nag-mention diri ang gagmay nga sakayan. Sa ato nga kahibaluan, sa atong paghibalo, nining kalibutan na adunay mga gagmay o dagkong butang sa ato ang palibot. Amen? Adunay dagko nga balay, adunay po'y gagmay nga balay. Adunay dagko nga mga salakyan, apoy gagmay nga mga salakyan. Adunay mga gagmay nga hayop, adunay po'y mga dagko nga mga hayop. For example, kini mga elepante, mga kabayo. Napoy mga gagmay, mga ilaga, mga lumigas. So, sinining kalibutan na adunay gagmay, adunay dagko nga mga butang. Amen? Ari po ta sa tao. Isulong ito ng tao, pero di magmahay. Dari sa tao, adunay mga takas, adunay po'y mga magba. O kini mga unano, mga magbat ni sila. Kumato mo tag Amerika, United States pagkatagasa po mga tao dito, no? O diyan, mayroon ni kaya unta, ni kataas mo sa mabuyo po kag United States. Unta, ni kataas ang ako ang height. O may plano ka mo puyo Amerika. Napunta na, kabalo na ka mo in English. Ato na mga gagko ng mga tao, na po'y gagmay ng mga tao. Muna ka mo mga gagmay, mo kasakit, kaya mao ginato ang papel sa kalibutan. Yan, gagmay kita. Kaya po punta dito sa Amerikano, wala po tag mga itoy. Wala po tag mga baktil ng taon. Ato na mga dagko nga kahoy, ato na po'y gagmay. Amen? Mga nisinitas, dagko ni sila. Kung sila, dagko ni sila mga butang. Dagko, ato na po'y mga dagko. Parehaan yung mga dagko tiil. Dagko po ni sila sapatos. Na po yung mga gagmay o tiil, gagmay pong sapatos. Sa laktod na makasulti, sa atong makita sa tibuok, natong palibot, makita na to nga doon mga dagko nga mga butang, o doon na po yung gagmay nga mga butang. Amen? Arito sa simbahan. Sa simbahan na ay mga big ship o little ship. Amen? Ang kanyang ship nga pagpasabot rin, sakayan niya, dili ni karniro. Kasi matingala mo, sa may ships man. Ang isgot rin, sakayan. Kanya sa atong pinulungan, ang binisaya sa ship is barko. O sakayan may dimension sa King James na Bisaya. Sakayan na itong isgutan. Amen? Sa simbahan na ay mga dagko nga sakayan o napoy gagmay nga sakayan. Lesson, pamati mo mga kasuanon, kinaalat ang masunod sa mensahe. Sa simbahan na ay mga dagko nga sakayan, napoy gagmay nga mga sakayan. Meaning to say, sa simbahan, aduna na ay mga hamtong na o aduna po'y dili pahamtong sa pagpangalagad. Amen? I-consider na to ang mga dagko nga sakayan, na katong mga dagko nga sakayan, dugay na ni sila nangalagad sa Ginoo. I-consider na to ang mga gagmay nga mga sakayan,
nga sila ning mga Kristohanon nga bag-o pag yun nangalagad sa Ginoo. Amen? O kini mga butang sakayan man ka, magamay man ka, madako man ka masakayan, baguanon man ka, o dugay na ka nangalagad, sa mata sa Ginoo, we are important. Amen? Because there are ships and big, little ships. Sa ito pag i-mention na siya diri, kaya importante ka tubangan sa Ginoo. Amen? Ato na mga Kristohanon diri, nga mga big ship na. Kinsa man sila, katungan ni mga Kristohanon na nakasukad na. Nakagamot na, gitubo na, milambo na ang ilang kinabuhi, gitubo na ang ilang spiritual life, gitubo na ang ilang pagpangalagad sa Ginoo. Monis lang ang mga big ship. Amen? Isa ko na si amen na makonsider na big ship na mo sa simbahan. Be, amen ko na kung consider na big ship na mo. Hindi consider yourself as a big ship. Amen ko na katong mga baguanon pang consider a little ship, gagmay pang sakayan. Oh, naay mga gagmay, napoy nga dagko. Muna iskutan na ito ng kamuntagon, unsa may mga similarities or dissimilarities nga makuha na to or may bawa na to sa mga hangtong na o sa mga dugay na sa simbahan. Because I know nga sa dugay na ka o bago na ka, sa mata sa Ginoo, importante ka nga sakayan. Amen? Amen ba? Amen. Now, ato na to iskutan ang similarities. Naabay kalainan o kapariha ba sa mga bag-o na o sa dugay na? Naabay kapariha sa dako nga sakayan o gamay nga sakayan? When you speak sakayan, kung ilang tao dako ni nga sakayan. Akin ni gamay ni sakayan. Pero sakayan nagyapon siya. At least naagi sakayan nga pangalan. Sa kinabuhi na to, gitawag na Kristohanon. Madugay makaog sa mabag-o pa, at least Kristohanon na ka. Amen? So dali sa atong pagpangalagad, there are similarities. Atulay kapariyo o kalintulan kung mag-iskot kita big ship or small ship or little ship. Una, the similarities between big ship and small ship, I will consider this message nato ang mga Kristohanong tanan. Amen? Dito ang tandog sa kalipay, sa kalibutan, o uban mga isgutan sa gawas. Dito sa sulod. Amen? Okay. The similarities between big ship and small ship, ang ilang kapariya, mao ni. Number 1, they float in the same water. Ang kapariya sa big ship o small ship o sa mga baguanon na magustuhan o sa dugay na, ang kaparihas nila naglutaw ta sa the same water. Amen? Madako man ka nga sakayan o magamay man ka nga sakayan, walay rason nga dili ka maglutaw sa tubig. Nakikita ba mong sakayan sa bukid? Kung mangita ba kung sakayan dito, nabay sakayan, literal? Wala. Meaning to say, madako man ka nga barko o gamay man ka mabarko, ang tubag niya na sa dagat ka maglutaw o sa tubig ka maglutaw. Amen? Sa ato nga kinabuhi, mabaguanon man ka, madugay man kang nangalagad sa Ginoo, imong timan-an igsoon nga kitang tanan, we are the same serving God. Amen? Walay kalainan. That's why kung bago ka nangalagad sa Ginoo, ayaw pong pahipi sa kilid, bago para bakay ko, maulaw pa ko diha, kinaapay mga dugay na nako ng nangalagad. No! Kung bago pa ka, kung gusto ka nga makasabot yung kamuntagon, even though you are a little ship, kumpara sa mga big ship na nasa simbahan, ang kaparehas na to, saan ang ginawa itong gilagaran? Ayaw kaulaw. Ayaw, kanang gitaw na to, ayaw, ibutang imong kagalingon nga ura kag kanang sako pa itong pinalawang nga ura tag-ok sa kilid. Mapag-o man ka, mahangtong man ka, the same. Nangalagat ta sa usa nga Dios. Bago makaugdaan na ka, the same. Parehara nga Diyos na itong gilagaran. Di kayo dako pa rin yung Ginoo, kilugay man siya. Ako gamay pa rin yung Ginoo, gamay pa man ko. Ang barko ba nga dako, patubang sa tulito, naglutaw ba siya dako nga dagat? O sa mga laso, saan tao na? Ang dako bang barko, na ba siya galutaw sa usa nga klase nga dagat? O kini ba sa kayan sa Sipaway, di pa mulutaw og dagat yapon? Dili ba madako makasakayan o gamay, the same water sa dagat o nangyapon o galutaw? The same water.
Muna sa itong Kristohanon kinabuhi, baguanon makaog sa madugay na ka, himan ini, we serve the same God. We serve the same ministry. Usa na nga ministry ang atong gilagaran. Muna sa mga bago nga mga nabaptize, feel comfortable sa simbahan. Amen? Sa mga Kristohanon nga bago nang nagsulod sa kinabuhi nga pagkaluwas, the same. We serve the same God, the same ministry, the same church. Because we still float in the same water. Amen? Baguanon o dugay na nangalagad ta tungod kay usa lang ang Dios atong gituan. Amen? Amen. Oh, di ba ganun? Small ship. Si Ryan, big ship. Wala na pasabot na mapuyog sila sa dalan, bintaha si Ryan. Although na siya bintaha gamay, pero kung maglakaw sa dalan, parehara yung tumong tuyo. Amen? Naglutaw mo sa usa ka kagatra. Meaning to say, ang yung tumong tuyo nga duha bisag bago pa ng usa o gulang na ng usa, nangalagad ta sa tinuod ug usa nga Dios. Amen? We float in the same water. Nasabtan na to mga baguanon? Mga baguanon, nasabtan na to? Amen. Madugay man ka o badaan na ka, nangalagad ta sa usa ka Dios lamang. Muna ayaw ipag-underestimate mong pagkabaguanon. Kamu pong mga dugay na, ayaw pong pagsiga-siga, no? Sekarang yung dugay na di po nangalagad, bako, babiya ka. Ayaw. We serve the same God. Amen? Number 2. Be focused on the same purpose. Be focused on the same purpose. Ang dako nga sakayan o gamay nga sakayan, moadto sa laod sa dagat aron na unsa? Aron na unsa? Mangagat. Amen? Ang dako nga sakayan o gamay nga sakayan, once na moadto na sila sa laod, ang ilang purpose managat. Amen? Dili na magsuloy-suloy. Napay barko magsuloy-suloy sa tuwad dagat na, maglawag tikoyok siya, magpaday na. Napay sakayan nga magbubugsi-bugsi na siya kapoy kayo. Asa ba ka? Kasuloy-suloy, di paningot ang nagbayag tikoyok, kasuloy-suloy lang ka. Both sakton, masakayan man ang dako o gamay, ang ilang toyo anong maadto sila sa dagat, madagat o isda. Amen? Amen ba gusto ano? Oh, sige, arta sa Christian life. Ang atong kinabuhi nga Kristohanon, although bago pa ka or dugay na ka, but listen, we focus on the same purpose. Ang tungong og toyo nga nung naa ka diri karon, ang reasons nga nung naa ka diri karon, baguanon man ka og dugay na ka nalagad, ang toyo nga nung naa ka diri karon, the reason, the purpose is to win souls. Amen. Managat ka tao. Amen. Usa ray trabaho nga nung naa ka diri karon, usa ray rason nga nung naa ka diri karon. May kapastor bago pa ko, mga kapastor dugay na kay ko. Ang rason ig so nung naa ka diri karon managat ka tao. Mo may reason nga nung Dios nas Ginoo. Kamu mga baguanon nga nung nagbapabaptize mo, tungod kay gusto mo mosunod sa Ginoo. Gusto mo mo-follow completely sa Ginoo. And the reasons nga nung naa ka diri karon, mo ang rason sa mga dugay na. Amen? To win souls. Mangisda. Amen? Ako gusto gamay pati kung sakayan. Pwede ba kung mangisda? Pwede. Kaya purpose nga nung naisakayan, aron mangisda. Pastor, dako naman kani kong barko. Kung sama ko isda, kung sama kong trabaho, mangisda kaya po. Dili mo ka super peri o great peri, aron mo sakyan ko na tao. Mabita ng sakayan ng gibukan dre, para may bawaan na to nga mga dakong mga sakayan, kato ni mga hamtong nga lagad sa Ginoo. Kitik kining little ship, kato ni mga gagmay mga sakayan, mao ni katong mga adili pa kay hamtong nga lagad sa Ginoo. But bisan pa magdako na ka or gamay na ka diri sa bulaton sa Ginoo, ang reason nga nung naa ka diri nga nung giluwas ka sa Ginoo, aron mangabig og kalag. Amen. Managat og tao. Amen. Amen ba? Amen. Oh, walay mangingisda nga mapahimog sa kayan nga iya ra nang pasagdaan dia hangtod na ako pa. Mahimog sa kayan asa na purpose na? Iya na. Patay pala to mas managi. Hangtod magupa. Walay tumong. Sa kinabuhi nga Kristohanon nganong gisave ta sa Ginoo, nganong giluwas ta sa Ginoo because we are believer, napay trabaho. Mabag-o man kang sa madugay,
Our labor is mga bigkarat. Amen? Arita sa new little ship. Sa mga gagmay nga mga sakayan. I know some of us, dili pa yun kayo kabalo kung saan pagpanagat o tao. But listen, sa karong dili pa kakabalo na. Sa karong dili pa ka-realize na. But then, kung gusto kita nga makaton nga mangapig o malagat o isda, then, pagtubo sa Ginoo. Amen? Arita sa mga big ship, kini mga big ship sa simbahan, mao niya ato ang gisangunan, o mao niya ato ang gitagaan gyud og dako nga kanang pinunta panglantaw nga makapangapig yung dagang kalag sa Ginoo. Kabantay mo ni mga dagkong barko, no? Kini mga dagkong sakayan, ang kabalo mo kalabanan kung sa ilang makuha ng isda. Kabalo mo? Dagko po ng isda. Kini mga dagko nga sakayan, dili man ni managat sa daplin. Ako sa may baybayon, managat ko diri. Nya dako imong sakayan na sa ka sa baybay managat. Kung sa may makuha nimo. Okay, dili mo tamang isda diri, no? Ato lang i-ilustrasyon. Kung managat ka nga dako imong sakayan o nya nara ka sa daplin, kung sa may makuha nimo. Lumot. Naturally, ang kanang mga dagko nga mga sakayan adto na managat sa laog o sa laod. Nga naman, pastor, kay dito sila makabitaha kay dagko na ilang sakayan, makakuha po sila dagko nga mga isda. Pero kini mga little ship, ari po ni sila plain, ang makuha ng isda sa bato. Mga tambot, ito pa ng mga isda, mga isda sa bato. Oh, yung doktor, nga naman yung sakit naman imong tiyanday, ang ikaw ang magugug isda sa bato. Susunod kining kaon nimo, isda lang ibili ng bato. Ikaw ang isda sa bato. Ang kini mga gagmay, ang ilang makuha ani, napan sila sa daplin. Ang kalabana makuha ng isda katong pinakagagmay pa. Ngano man? Gagmay pa may ilang kibalo. Ang ilang madaw-daw gali kini mga bata. Oh, kini mga bata, hindi pa pala maulaw. Maulaw ko manidag ko. Ano ito, tuluan di ka about Jesus. Kinsa man bata, di-practice ng bata. Batit ko matutag big ship. Ma-realize ninyo nga dagko na mo sa simbahan o dagko na mo nga Kristohanon o hantong na mga Kristohanon. And then sa panahon nga mag-soul winning mo, ay ko inadugay na kayo mo nangalaga sa Ginoo, bata ang gyapon yung praktisan. Amen. Ano daw? Si Virgin Diyos, una naman eh. Yung bata, katong mga dagkong idula. Big ship naman ka, dagkong isda ah. Amen? Pero yan, bata naman yung pag-ipaktisan. Naapsan ka sa little ship. Kabantay mo kaning mga dagkong sakayan. Wala na kinalagbugsay, makinay na gamit na. Pusok na sila madagan. Pusok na sila masuwining. Ang mga little ship, sakayan, gabugsay pa na sila. Di na sila kapas sa dagko. Ang lupso ng mga nauna, dili ko lahi. O mga naulahi, mauna. Amen? Big ship naman mo. What I mean is, hangtong naman mo sa pagpangalagad. Muna ka mga hangtong sa pagpangalagad. Ato na na managat nga to sa lalom. Dili na sa mabaw. Ang ipasabot sa mga dagko na o hangtong na sa simbahan, dapat ang iyong purpose, ang pagpangabig o kalag, ato mo panagat sa mga sabtan ninyo? Ay, pagpisi ng mga bata, ha? O, pagpisa niyo si Brad Dundon. Pwede rin ang Brad Dundon pagpisa sa Luini. Pagpisa may mga big ship diya. Pagpisi niyo si Brad Dundon. Oo, Brad Dundon, mag-report siya. Di focus on the same purpose. Kung sa may purpose na to, Kristohanon, to win souls. Mabago man ka, kung madaan na ka ng alagad, ang atong toyo, nga nung nangalagad ka, mga bigkarat. Amen? Be focused on the same purpose. Number 3, they follow the same rules of fishing. They follow the same rules of fishing. Hibaluan na ito igsoon nga sa pagpanagat na ay illegal. Amen. Amen? O dili man ka mananagat, pero nadunggan na ito nga nag-illegal ang pagpanagat. Amen.
Nibaloan na to nga sa pagpangagat na adi mga illegal nga mga fishnet. Nibaloan na to nga sa pagpanagat na mga illegal nga mga baton. Ay, sa din at bang, butok, bang, lutaw isda sa luma. It is illegal or not? Illegal din eh. Illegal. Amen? Sa pagpanagat na yung mga illegal nga mga pagpanagat. Sa buluwaton sa Ginoo, magamay man ka nga sakayan o madako ka mga sakayan, hinumdumini that we follow the same rules of fishing. Sa pagpanagat og tao, hinumduman na to na atay rules. Amen. Dili illegal ha? Amen? We use fishnet or Bible. We use fishnet or Bible to win souls. Amen? Amen ba? Ayaw ato sa tao, unya dada ang imong kaugalingon. Simba ta, maayo na kay ko, tungod ako, simba ka, mamaayo po ka. Ato ta sa simbahan, madato ka, parehan ako. No, illegal na? Illegal dili. Illegal na. Dili na pwede. Sa pagpanagat ng tao, naatay rules, amen? Naatay fishnet, which is the Bible, nga mao atong itudlo sa tao, aron ang tao makaangkon sa kaluwasan. Amen? We have a doktrina, aron kasadto ng tao, aron siya makabalo sa kaluwasan, sa doktrina. Amen? Amen ba? Do not use another terms about salvation. Ayok dada ang salvation sa uban, nga dili nimo gamiton si Jesus Christ nga mao'y makaluwas niya. Illegal na. Amen? Illegal ba? Karamihan ka, tawat, sunod na ko. Simba ta. Kaya once nga mabaptize ka, maluwas ka. No. Usba na imong reliyon. Di ko mausap na imong reliyon, makato na kaglangit. No. Right. Sugin lang di ka karon. Pagbuhat ng dagang maayo. Basta maayo na kang tao, makato na ka, qualify na ka sa langit. No. Illegal fishing na. Amen? Nasabtan ba na to? Kinahanglan sa pagpangalagad, mabag-o man ka o dugay na, dapat mo follow ta the same rules of fishing. Only Jesus Christ can save. Amen? Si Iso Kristo rin ginatong dadon. Mabag-o man ka. One day, namungutanan ni mo, nanong pamaptais ng kadiha, nanong nisulod ng kadiha, nanong diha mga nisimba, kung sabi mong sugid, tungod sa reliyon, tungod ni pastor, tungod sa mga membro, no, tungod ni Jesus Christ. Dili na ito na masimpyatan, dili na ito na may walahan, mga babuanon. Wala ka ni ari diri, kung isunod diri, kaya para makita sa uban, kung yun sa ang uban, pag-bago o pag hantol nila lang kaugalingon, nga nag-alala sila sa uban o sa reliyon. No, ni arita dire baguanon tungod kay nakabalo kita na si Kristo lamang ang nagsugo ug nagtuyo ng mga dire. Kasi ara makaluwas ha. Avoid illegal fishing. Amen. O si bisan kinsa makakaroon tubangan sa Ginoo o kung sa man mong katayuan dugay man ka nangalagad 20 years or 30 years na nangalagad ayaw na tatay mo testimonya nga sa mga tao o i-guarantee pa nimo nila ka imo na isugin ang maluwas sila. No, ayaw na grita. Ikaw sunod ako, tayo takatuin ako ng lalagan. Muna na akong ginaboy. Tungod din ako. No, tungod sa Ginoo. Illegal na yung gibuhat. Dada ang tao din sa simbahan o isugin sa Kristo. Amen? Tungod ang isugin ang Baptist. Kaya sa biya, wala sayop nga mo proud ka na Baptist ka. Tungod kaya doon ay simbahan na natudlo sa kaluwasan. Amen? I'm proud that I am a Baptist Lord. Because wala ko tuloy usang kaluwasan. But nausa ka reliyon nga itulo na ko bahin sa kaluwasan. Maringon mo nga, walay reliyon makaluwas, pero naay reliyon na nagsugid sa kaluwasan. Pero putana, pero dili na to ibutang sa punto nga mabuta sa illegal fishing. Basi ba nga itong reliyon na ito pasigado nawala na sa Jesus. May illegal fishing ta na. Amen? Muna follow ta the same rules of fishing. Mga Kristohanon, mga baguanon, without pabantay yun. Nabot ka diri kay tuyo na sa Ginoo, luwason ka niya. Amen?
Nabaptis ka ron, kaya wala ka naluwas sa baptis, kundi naluwas ka ni Jesus Christ. Amen? Bantayin ninyo. Napunsahay mga big ship na no? Dili niya pong ka-realize, dili niya pong kabalo. May mga big ship usahay, matalang pa. Ako pa, 30 na ko katuig. Malapit pa yun. 20 na ko katuig ng lagad. Maaman niya ako kung dili na ko. No! Illegal fishing na. By the grace of God. Sa grasya sa Ginoo, nagpadayo ka. Amen? Sulat sa mga little ship, makadungog ni mga little ship. Wow! Inutan niya. Makayong mga little ship, inutan din nila. Remain humble. Bata pa kayo ko, gadagdagan pa ko, gisipon pa ko ng panahon na. Gadagdagan pa ko. O, sayo, wapa ko yung turol. Nangalagad na siya. Karon nangalagad na po siya. Naabtan pa na ako. Pero sa diyang, ni testimony siya, wow, nindutan. Remain humble, man. Amen? Tingala mga big ship. Amen? Muna kamo mga dagkong masakayan, ayaw ninyo pag-iputan sa punto na mangambog ka sa gagbay. Hoy, panapin na gagbay. Dako kayo, maligsan ka na ngayon. Amen? Maglutaw-lutaw ka sa dagat. Hindi, agi-agian ka nung sikayan. Puti buksa na. Mga pagpaano ba? Hindi, ikaw kay dako naman ka. Tapin niya. Ayaw, babababag niya. Maligsan di ka ron. Gamay na ba kayo sikayan? So ayaw niya na. Amen? Let us remain humble so that the little sheep will admire us. Makakita sila sa itong magipagbuhat. Kuya kabalomog, makakita sila kung unsa kanindot ang imong testimonya. Mayon sila. Wala kagamay sa kayan. Pwede na ko yung padakon. Amen? Magkuha na sila, ma-encourage mo na sila. Pagkakita nila nga niagi ka, big ship, sa kayan ba? I-illustration na niagi ka dako. Wala kanindot siya sa kayan. Wala ka-faithful niya. Pwede na ko ninganaon akong sakayan. Amen? Ang katong mga gagmay pa, mga hamtok, dili pa kayo hamtok. Ang ilang purso ato, gusto silang mudakot-putod sa kayo nila. Iligagi ni mo, dako kay kanya, mugiro kay ka, hamtok kay kami. Oh, marag gidula ko na dako. Bahalag gamay ko, pero niani lang ko. Marag gidula ko na dako. Nasabta na to? Wala kita mga dagko, remain humble. Para katong mga bago pa nagsugod, ang ilang una-una, gusto po na ko yung kayan. Amen? Gusto po silang mahantong ba? Ang ato lang yung baton, we follow the same fishing, rules of fishing. Amen? Only Jesus Christ. Una ka dali karon, niya, ato ka sa mga galing ng big ship na ka, isip gitong imong mind that only Jesus Christ, by the grace of God, nanong nagapadayon ka, nanong idako na ka, nanong itubo na ka. O katong mga baguanon pa, nga bago pag ginagsugod sila pagtuo, latawan ninyo ang mga big ship. Kung yakuhain ninyo mga pagtulunan ang ilang gibuhat. Amen? They follow in the same fishing, rules of fishing. Dapat ang matuboy si Jesus Christ, dili ang simbahan. Amen? Dili ang pastor, dili ikaw, dili ang imong binuhatan, dili ang imong pagkaikaw, kundi si Hesus Kristo. Amen? They follow in the same rules of fishing. Number 3, pamati mo mga baguanon, pwede ninyo ni makuha pagtulunan. They face the same dangers. They face the same dangers. Ang sakayan bang dako o ang gamay ng sakayan, kung muadto ang laod niya maabtan sa unos o bagyo, ang naba-exempted nilang duha? Naawala. Madako man siya o magamay siya na sakayan, kung ato sila sa laod, maabtan sila sa dakong unos o bagyo, walay exempted. They face the same dangers. Kung unsa ang agyan sa dako, mo po na magyan sa gamay. Amen? Muna ikaw nga baguanon pa, lantawa ang mga dugay na. Lantawa. Ang try to consider kung unsa mga dangers na nagyan nila sa laod. Amen? Kaya kamo po nga mga big ship na, try to encourage the little ship. Try to encourage them na doon ay mga dangers sa laod. May mga pirata, mga maritis, mga pirata na. Amen? Oh, muna yung musungkab sa mga pagtuo na naka sa laod sa pagpangalaga. Singkabon ba, kawaton yung pagtuo. Gamay makagsakayan, ang kabalo mo, ang dali kayo makawatan, kining gagmay na sakayan. Di pa man kay hantong.
Muabot ang pirata, mga Marites, pirata ni. Kawato ni ang pagtuo ni mo. Unya dali kini silang masaka nga naman gamay pa kay ilang sakayan, dili pa kay antong. Amen. Ang dangers nga magian sa gagmay o sa dako the same. Pero naalay differentiate. Naalay kalainan o bintaha. Pamati mo mga baguanon kung sa bintaha sa mga daanahan para inyo po rin maistudyuhan sa inyong kinabuhi. Ang big ship or big ship or hantong na sa pagpangalagad. Kabalo na ni sila o dali na kani silang makasukol sa mga dangers na mabot silang kinabuhi. Why? Because dugay na ni sila nangalagad. Dugay na ni silang nangista sa laod. Nakabalo na ni sila sa mga strategy na kumabot ang bagyo. Hop, sipos ta, paandar, pauli. Ang mga little ship di pa nakabalo. Kabalo na sila muaway sa balod, sa laod. Ang mga big ship kabalo na sila. Sa mga balod, sa mga pagsulay o mga temptation, kini mga hamtong na kabalo na sila makikaway sa balod. Ang mga gagmay nga sakayan dili pa ni kabalo. May panahon nga kung hapakon sila sa dakong balod, makulog ang sakayan ng ilang sakyan. Amen? Diferensyado na. Muna sa mga baguanon, pabantay mo. Ang diferensyado na yung ni. Kita nga mga little ship di pa kita kasugakod sa hangin o gunos. Amen? Sinuod ba mga baguanon? May mga pagsulay, may mga pirata, may mga unos. Kung sa panang mubagyo ni mo sa laod, kini mga gagmay sa kayan, di pa ni kasugakod. May posibilidad nga makulog ni sila. How much more sa mga dagko na, mga hamtong na. Kini mga dagko na o hamtong na sa pagpangalagad, dili na ni daling makulog. Una sa tanan, dako ang ilang barko, o dako ilang sakayan. Ato mong sipaway, niya sakay mong gamay ng sakayan. Agoy. For to me to live is Christ and to die is gain. O, larga na. Na magbalod bagyo. Philippians 1:21, for to me to live is Christ and to die is gain. No, larga na no. Hindi mo tanong oros mo, nalang ito result eh. Magbalod niya masakay ka gagmay sakayan o gagmay funk boat. Masa may mga una-una. Manyagit mong ganin mo kapakon mo boy. Oh! Mamalik mas bigas. Uy, mo pamalik kaya makulog magitag samot. Kini mga gagmay nga sakayan kung isko tagdag ko nga balod hindi kalutay. Masabuan, makulog, malulod. Sabta na to? Maabtan ni sila mga dagko kay uno sa kinabuhi, sa pagsulay, kalisod, tintal, persecution, may posibilidad nga makulog ni sila. Malunod ni mga gagmay sakayan. Amen? Kumpara sa mga dagko nga mga sakayan, panahon sa unos o bagyo o dagko nga balon, makasuko na ni sila. Amen? Mga big ship? Mga big ship, amen? Makasuk. Puro ko kayo makasukon? Amen, big ship? Amen. Makasuko na ni sila. Pag-arang up. Bigado ka pa rin ako anak. Isa una. Pagbago ng pagpangalagad mo eh. Pagkapusunan ko tabi, saan na ko ninyo? Pati na ko madala ninyo. Kapalo na ko sa mga kona na pamagi na. Kristuhano na ko, hamtong na ko. Amen? May bawa na sa mga big ship. Nga naman, hamtong na nangalagad. Ang nakadeferensya sa gagmay sa kayo ng dagko, mauni. Big ship can fight strong wind. Ang dagko nga sakayan, maka-fight ni sila strong wind. The little ship can't fight strong wind. Amen? Amen. Moto yung nabag-ina, magagagmay pagsulay, unos kinabuhi, matras na sila. Ano naman? Gagmay pamanggot. Dili pa kay hamtong. Amen? Amen. Big waves can fight the big ship. Even the pirates, kini mga big ship, maka-fight ni sila. Ano naman? Bisa kasa ka mga turong, kini mga dagkong nga barkong na sa laod, na mga armas. Di ko mapo kini mga dagkong nga barkong sa laod, wala mga hinigiban, gipangdala. Ano naman na? Para kontra sa kawatan sa dagat. Bakit ano? Tulisang dagat to. Pirata may tawag ano? Pero kining mga small ship, kutsilyo rin dala eh. Kalisod, igor ay nagpundo para malaga. Nga naman, gamay pa kayo titigiban. Nasabta na to? Pagbantay mo. Mga baguan na nagdugay na. Application, saan may makuha ito application na big ship, pamati. Sa panahon na doon ay mayabong ng mga little ship, it is our obligation and responsibility sa mga big ship to rescue the small ship. Amen.
Amen? Sa panahon nga ang small ship makulob, sa panahon nga tunay baguanon nga bago orang na-convert, napabaptize, dili na mga lagad sa Ginoo, kaya na-discourage, kung sa pagdidiya, gitem, gisulay, maya po ang ilang kaugalingon, dili na mga lagad, kaysa man ang rescue. Kaysa may rescue. One day, kapanagan ka sa tunga-tunga sa laod, nagiani mo kaysa may bago ni, nagiani mo Daiglaytil nga nayapo sa tunga-tunga sa laod. Si Abing nayapo sa tunga-tunga sa laod. Ikaw nga big ship, nagiani mo ang small ship nga nayapo tunga-tunga sa laod. Unsay mo gibuhat? Berisi ka diha. Brad, okay ka diha, Brad? Okay hon, para nimong nalunod na. Masabta na to? Amen. Kamo nga mga hantong na, inyuha ang mga obligasyon o responsibilidad ang pag-rescue sa mga baguanon. May resito ka po, gagpabaptize, hindi kaya. Ayaw gitulod. Amen? Mga baguanon? Imanin ninyo mga big ship na dili mo rescue ninyo ha, isugid ako. Pagtay na kong pastor, imora kong gagyan, gahilang ko sa dalan, huwag kang mutana kung sa kong problema. Huwag ko'y pa-YouTube, hindi ko mataw ka. Mga tamoris, kapag mo mag-ursay hinungdan namang ang usa ka gamay nga sakayan, malunod? Wala mo sa hinungdan? Kaya kitang dako, imbis kita mo rescue, atong gipagian, pagkusga pag ginatupagi. Pag-agi ni mo, ni kusog mayo ang alon. Pag-alon mo na hinungdan na ikaw ang nayabo. O siya ang nayabo. Amen. Daban, dirisi. Amen? Mga dugay na sa simbahan, nang inaot ko, na kini mga bago na itong mga sakayan, ng mga gagmay pa, atuang responsibilidad ang pag-rescue kanila. Amen? Especially the faith. Gagmay pa kini pagtuo. Sakayan pa ni gagmay tamasok ba? Gamay igo sa bato, balalabayon sa bata, mabuslot pa rin sakayan na eh. Masang na to? Isang bata mo baby ay ni, wala na niyo pa na eh. Amen ba? So ay, baby ay mo bata ay, mapadala ha? Bata na sila. O small ship mo, katong mga bata, kuwan pa to sila. Pagkuhan to sila ka ng pambot-pambot na to dito tinood. Amen? There are similarities and dissimilarities, and there is obligation. Amen? Ang similarities sa daan o bago na, kitang tanang makatagamtang biyak ng mga pagsulay ka lisod. Ayaw pag-iwas mo kabulimot, 20 na mga katoy, 4 na mga katoy, 5 na mga katoy, di na akong tiyak maduntal ang pagsulay, di na ako maduntal ang mga temptation. No, ayaw pag-iwas na na. Bisang big ship yapon ka, napagyan po'y uno sa dagat. Bisang dako na nimong balon, asin mong imong sakayan, dagpog yapong balon sa dagat. Muna ayaw pa pangambog. Ako pa, kaya na ako, pastor. No, ayaw ka pirata. Pwedeng putlon o kuha ng pagtuo. Mga pagbayanan kayo itong kinabuhi, amen? Muna kayo mga dugay na, kita nga na. Pagbantay, din mo gyapon sa inyong kinabuhi. Kaya ang mga bagkog sa madugay na, the same dangers we face. Amen? Mas the more sa mga little ship. They face the same dangers. Strong winds, big waves, and pirates. Ano sabi siya? Mga kakulian sa kinabuhi, persecution, pagsulay, temptation, including mga marites. Ano niya tanan? Mapoy po yung marites. Itong mga termino. Anong kisa may gangga na. Ang kalibutan na po yung libutan. Pangalan na ano. Pero okay, may paminahon ko, no? Dali ko na ito masagtan ba? Ibigyan itong tabian. Kung naman kayo, normal naman po kayo. Kung naman kayo ka ng hanay na po kayo na pagkakuan ba? So, mabantay ta. Madugay man tao, madugay o mabago man, we face the same dangers. Nasabta na to? Nasabta na to? Mga lalaki, wala nang pasabot, nadugay na mo, wala temptation. Madugay man ka, mahantong man ka, mabago pa, nagi na siya pagsulay. Nagi na siya tanay. Even to big ship na ka. They face the same dangers. Number 5. The fasting in the same harvest. The fasting in the same harvest. The fasting in the same harvest. Ang tuyo sa big ship, kung mato sa dagat, managat, manguha o isda.
Ang tuyo sa gagmay sakayan kumatog dagat, managat, manguhag isda. Yes. Amen? Nagpasabot ikaw iso ning kabuntagon o kautuhon, madugay man ka mga lagad, o sa bag-o pa ka ng lagad, we're pesting in the same harvest. Wala na pasabot nga dugay ka, taas imong kaluwasan. Wala pasabot nga bag-o pa ka, mapa ang imong kaluwasan. Igsoon sayo na, madugay man ka naluwas o bag-o na kaluwas, we face the same danger. At the same time, we pesting the same harvest. Ang kaluwasan sa mga baguanon o ang kaluwasan sa daan na, the same kaluwasan. Wala kami nga, di kining kaluwasan ako, itugay na kini. Ang kaluwasan ni sa mga bago ng dawat, kung saan din ang kaluwasan bago? Kung saan na dawat sa bago, mao na sa daan na. Salvation, the same. Amen. Saan na to? The same salvation. Manulay lang ipahambog. Madugay man tao sa mabako, the same salvation. Parehara ng kaluwasan. Una sa tanan, parehara ng kaluwasan. Parehara po tag reward. Mas bintaha, alam niyo mga dugay-dugay lang, ganaan sila daghan ng natigo ma-reward. Amen? The crown of rejoicing must receive everyone. Tanang-tang mga bagong kasmadugay na agya kung di crown makuha. The same harvest. Naalay na kabintaha igsoon. O sa may nakabintaha, o subon ako, kini mga dagko mga sakayan, ang makuha ni sa laod, isda nga dagko. Ang kini mga gagmay ng mga sakayan, ang makuha ni sa dagat, gagmay pa nga isda. What I mean is, mauning so ng kamaturan ni Kumuntagon, kung dugay na ka mga lagad, dagko na ka blessings. Kung bagkor ka ng lagad, wala pa kayo blessings. Sa to? That's why makakita ka ng mga Kristuano na dugay na ka ng lagad, wow, nalambong ilang kinabuhi, nagtubong ilang income, naglambong ilang panginabuhi nga naman. Nanay blessings. Amen. Dagko na ko sila, dagko na pong blessings ang ilang makuha. Amen? Mga yung people o pag-uanon pa ka, ayaw kasuya sa mga dugay ng nanay mga blessings. Kaya gamay pa kang sakayan. Amen? Gamay pang isda yung makuha. Meka, ako pastor, giluwas ng kusgino. Ako pastor, idawat ng kusgino. Pwede ba ko mag-aabot na ng dako? Ang auto mo na yun. Kaya siya pastor, bakit mo? Nag-auto mo lagi. Ako wala pa mo. Bakit ko pa man ka? Pag-bike sa. Bike sa mga bike. Nasaan na to? Gamay pa man ka. Na may mga uban ng mga bangko na nagsugod. Mapahawa lang ganun. Dili ka abot dili makaabot sa level sa mga daan na. Masarap na to, when it comes to blessings, dili na ito madali-dali ang mga blessings na naabtan sa mga people na, uy, dili na ito naabtan na yun. Amen? Mga pagwanon, kanang mga blessings sa mga dad ko na, dili na ito dali kayo maabtan. Muagi pa tayo mga proseso, mukatkat pa tayo pilak hagdanan, aron maabot na ito ang mga blessings sa mga dad ko lang ang mga sakayan. Amen? Kaya may uban kung manismaya, dili na itong malaga diya, dili na itong masulog ko diya, kapariya ko anak nila. Oh, example, ngayon di Steven. Abi na kong musulog ko diya, kapariya kong Rajinjin, mamunguan po kong baka. Ayaw sa, mapakituhunan. Pagsugod sa ubos, small si pagkadinit, o nila pa to, doon pagkaon sa daghang asin o sa kamutupong nako. Muna pinulungan sa kalibutan, no? Ang mga naana sa babaw, mga big ship na sila. Whatever is, hamton na sila, dugay na sila nangalagad. Kung saan na ang nahiguman nila ro mga blessings, kamo nga mga nagsugod pa, dili pa na ninyo maabot. Amen? Panganduya lang na maabot ka diha. Kung saan mong buhaton, unta kini akong sakayan ng gamay, mudako ni pareha nila. Para makahayagong po ko sa blessings nila nakuha gikan sa Ginoo. Amen? Kaya kita ng mga big ship, o kamong mga big ship, pangulan, kamong mga big ship, kalabanan sa makuha ninyong isda, dagko. Kini mga small ship, kalabanan makuha ng isda, gagmay. Walay nanagat ng mga gagmay sa kayan na nakakuha dagko. Ay makuha ng mga naroon. Actually, kini mga gagmay sa kayan, din sila qualified managat sa laod. Amen ba? Di man tama nanagat, no? Pero mga nga itong sakto Ginoo pangununa, kini mga gagmay nga mga sakayan, din ni qualified managat sa dagko nga laod. Pag-ato pa mo dito, pagtubang pa ka, kulog na ka. Ang qualified nga managat sa laod katong mga dagko nga mga sakayan. Amen? O niya, ang makuha dito, dili na mga ibis, dili na kalang gagmay kay isda. Kung ato ka ka sa laod, naturally, ang imong makuha ng isda, siyempre katong mga dagko na kayo. Amen sa to?
Kaya kung gamay pa mo sakayan, kung mato kag laod, balagat ka, makalapos mga dito, makakakuha kag 100 kilos, mabutang si mong sakayan. Mahulog, magunan lang kag lukaw sa mga isda. Masarap na to? Muna ang mga big ship, dagko po sila isda makuha. Dagko na sila blessings. Amen? Kaya nagsugod man sila sa gamay taon. Masa ka example ko diri nga nindot nga example nga magsugod sa gamay padako be. Naba diri example? Ayo lang ang balay kay tural mas kung nauna nga padakon gina. Kanang gagmay nga butang nga nag step by step siya aron dako. Wala ba? O dito semua na sakayan lagi. Kabantay mo nang sakayan. Kada bitaw mga tao nga maglaod sa dagat, unya magyan ng dagko, mayon sa din. Untay nga anak pugbuwa ta para dali kumabot. Di ba nangandoy silang mudako kung ilahang sakayan? Para hamugaway sila ug dali silang maabot silang utuan. For example, gaubra ka. Ang duty nimo alas 2. Nga taga-sipaway ka. Bugikan kasi niya alauna. Magbugsay ka sa laod. Di ba? Gianan ka sa mga pambot kung tinagana, bye-bye. Makabalik na po ito ni Agi mo, bye-bye. Ikaw, naragyan po ka sa laod. Naapta na lang kaghapit na alas 2, huwag yapon ka kadunggo. Kung sa'yo mong batyagon? Punta, mga mugaway ang kinabuhi. Maparehas ko anong naidad ko. Para hapos akong kinabuhi. Para dilatar akong ubra. Disintay din ka mali. Amen? Ang atong panganduyon mga gagmay, nga mga sakayan, sa nato dili ta mapabiling nga gamay nga sakayan. Amen. Pangandoyo nato nga mudako ang atong sakayan. Kasabta na to? What I mean is, kamo nga mga gagmay nga dili pa kayo hamtong bag-o pa nangalaga sa Ginoo. Pangandoya ra gud ninyo nga motubo mo. Pangandoya ninyo nga motubo mo. Ina kung sayo 1 to 5 years. Mutubo ka, mudako na imong sakayan. Tama pagtuo mo lang po. Amen. Amen. Application for the big ship. Application for the big ship. Mao ni ang atong application. Sa panahon nga kita gipandalanginan. Sa panahon nga makadawat na kita dagko nga blessings, kay dagko na tagkuha kay big ship mata. Just remember the little ship. Amen. For example, nato kas dagat. Nagakuha kag sa gatos ka buok balina. Puno kay ang imuhang sakayan. Malipayon ka ni uli. To God be the glory. Malipayon ka ni uli. Pag-abot mo sa dol-dol na sa kimba, nagianin mo si Stephen nga namugsay nga wagi kuha. I surrender all. Puri ka Stephen, wagi kuha. Surrender na siya. I surrender all. Namaginyo na Stephen, ikuli wagi tayo kuha ni ma. Ha, wagi kuha. For example, nagianin mo si Stephen nga walay kuha. Kunya ikaw nga big ship, daghan ka kuha. Ano sa mga baton para sa leadership? Ikay, usa. Brad, okay kuha dia? Wagi Brad. Oh, I surrender all ha? Ay na nang I surrender all ha? Padayon, isuon sa bulaton. Ikay! Ikay mo usa ka buok. Unsay patiyon sa mga little ship. Wow, thank you Lord. Salamat ka na po igsuon nga hangtong na sa pagtuo. Sa panahon sa kong kagipitan, andan sila mutabang ako. Amen? Ano na? Yes. Kung kinsa ka itong mga hamtong nga nanay kaya, o naagyon, lantawa ito ninyong mga walay kaya pa, o wala-wala yun nga mga leadership. Isay, sis, kumusta ka niya? Napakisudan, apay asin brad, praise the Lord. Napagkikanon, apay usa ka salmon, ako sa kagantang, salmon man semua. Apay sa kagantang, ugma, wala na yun. Ay kabala ka, panalanginan ko ron, piksan ka. Amen? Amen ba, big ship? Amen. Oh, mga amen. Jutera. Yes, amen. Nagyan mo ang ikso sa pagtuo nga little ship nga nagbaklay sa dalan. Na ikaw, wag ikisakay. Di pasuhan lagi doon. Marahap pa kasuhan. Isang ito naging galang may anak kayo. Allah. Si Mak man to. Di pasuhan lagi tao ni mo ang little ship ang gamay sa kayan. Minta, ano din ang batasan. Simba o di may batasan lagi. Ay, madugan na gatan sila. Di man kasaligan. O di ba? Bantayan yun. Amen? Masa mo kumagyan mo nas kasada galakaw sa mong baton. Sakya.
Panaugan ikaw man. Sakyo, panaugan. Ang big ship, dagan na sila blessings. Nga naman, dugay na sila nangalagad. Sabta na to, mga kasuhanon? Amen ba sa mga big ship? Di padungga ko na po sa mga hantong na dali na bang blessings basta dugay na nangalagad. Amen. Dali na kayo. Nagoy mga unexpectable blessings mga po. Nagoy blessings nga, hindi naman niabot mo naman. Saan hindi manigay ka, Lord? Resulta na sa mga pagka-faithful. Resulta na sa mga pagkahantong. Pero kini mga baguano, wala pa rin sila gi-expect of blessings. Ang ilang gi-expect ka rin kabalo mo, wisik sa mga hantong. Pagka-5 BGC ko, bisip ko na pala, BGC. Isa kaya nga, bilibir ka. Ano ko dahil? Oh, isa ka. Biskat ko, tiya, ang tayo tambal na rin. Wali ka tagay sa mga kauban sa bahan diya, ang sigal ang mata diya, o sa tagay. O, mali itong shit. Kaya kabalo mo, mabatayan ng mga baguano. Kaya mabagini, ang nindot na applicable. Kita ng mga big ship na mabantay tas itong naliyok. Kaya kita ang gilantaw sa mga gagmay sakayan. Amen? Kung kamo nga datong sakayan, mag-abusar mo sa dagat, mag-illegal fishing mo, magpahambog mo sa dagat, magsigit-sigit mo sa dagat, makitaan mo sa mga gagmay sakayan, ngayon sila din napapadako na kung sakayan. Marugya po padako na kung sakayan, makabusar niya ako sa unahan. Sabta na to? Kita ng mga dagko ng sakayan, ipakita na to nga iimpluta, nga sunoon ta sa gagmayng sakayan, nga ma-encourage sila, nga mag-focus din sila nga padakon kung nila ilang sakayan. Amen? Amen ba? Amen ka? Grabe mo to siya. Nagtuom ako nga, ito siyang tawurong sa simbahan. Pero nadismaya man ko. Nagtuom at akong hantong ito siya. Pero nadismaya man ko. One day, nakita ko siya sa kilid nga naghimog din mayo. Ang nakakita sa big ship, ang big ship, ang little ship. One day na ito ka sa kilid, naghimog ko din mayo. Ang nakakita, ang baguanon. Ang nakitaan, ang dugay na. Kung sa'y kasing-kasing sa baguanon, madawin siya. Siyempre, bago ko siya. Na ikaw nakita ang hantong na. Big ship na ko kasi little ko na. Nagsabta na ito ng big ship o small ship. Ang big ship, hantong na ba? Ang little ship, dilit hantong. Kung ato ay sayop na makita sa hantong, yung makitaan sa dilit na hantong, ang dili hantong, dili nakapadayon sa pagpangalagat. Nga naman, nakita niya na dili ka ang ihimplo. Nagsabta na ito? Muna kita ng mga dugay na, bantayan na ito ang atong mga lihok. Bantayan na ito ang mga testimonya na ito para kining mga baguanon, dili mapandol. Amen? Amen ba? Oh, kining mga yung people today, halos naman yung small ship, little ship. Nanamos ito nga. Ang kapasidad ninyo, kung ako lang tao, nanamos ko ito nga. Pero timanin ini, kung bisag nanamos ko ito nga, napay kasunod ninyo. Nanamos sa level 5, ang kasunod ninyo, level 2 pa ni. Timan ang nasa ubos, ang ilang tao, ang kanang nabis babaw. Wala mo silang tao sa ubos, ito kung may tao sa ubos, na sila may pinaka-ubos. Ang gilantaw nila, ang nana sa babaw. Ang kinipong nasa tunga-tunga, ang gilantaw nila, ang nasa kinababuan. Ayaw, yung tunga-tunga, bulantaw, pagkika sa ubos. Sabi lang tao, mabalik ka sa ubos. Hindi man dili mahamtong na, mabalik kami ko diha. Uy, kalkansi na ka. Sa ito pa, ang kamong hantong-hantong na, ang gilantaw ninyo, katong hantong lang yun. Ang katong, dili pa kayo hantong, ang gilantaw, katong nanas tunga-tunga. May mga baguanon, may sikrito, naabot naman siya sa spiritual life, no? Nanam siya tunga-tunga. Oh, yan ang i-search, kung yung sanin mo, may nagpuon din siya. Mabasaw sa Bible, mapunay kong bahatong leadership. Magkampo ko na siya. Nang taon kaniya kung siya ngibuhat, kisuno na niya. Nga naman, ang toyo nila, nga mudako po na nila sakayan. Pag-usaon man pagdako sa sakayan, sa gagmay o sa dili hantong, kung ikaw nga dagko na, wala ka nagpakita umayo sa mga gagmay nga sakayan. Amen. Nagyan mo Steven, walay ko, ay murang gilian. Birese, pagpanagat pa, di kabalo. So, dili na mayo. Kung sila na to, itsahan na to ang gagmay. Amen? Amen ba? Amen. Let us help the small ship. Mo tayo sa Jacob siya pa. Ay lang kabalaka kay small ship pa man ka. Katunguban, big ship naman ko sila. I know. But when Pastor Melvin Villanueva preached na dito sa Toboso, niya siya, ang ministry sa Ginoo,
walay gamay, walay dako. The same ministry. Madako man ay mong simbahan, kung magamay mong simbahan, the same ministry by God. Diyos, hindi po ng ministry. Pero sa mga ito, nga doon na mga datong simbahan, nga hindi malinis gagmay. Kaya pagtuon nila, na kung dako na sila, gamay yung mga pares na itong kasugod pa. Amen? Muna, makakarakterize na ito sa magalingon. Sige lang Lord, kay small ship naman ni. Ang karang mga datong simbahan, big ship naman sila. Tinuod man yun. Daghan na sila nagyan, sugod mo sa parihan mo. Ay, kung hindi ka mga dagko, wala pa nagsugod parihan eh. Nga nagugta sila kung magulan. Nga kung magugta sila kung nipongko nila, mulusot ang ilahang ginikuran ng bangko. Walay kasugod nga big ship, nga wala nagsugod sa small ship. Walay kagmay nga adak ko nga simbahan, wala magsugod sa gamay nga simbahan. But ingon na si Pastor Melvin, magamay man ang simbahan o dako nga simbahan, still God's ministry. Muna sa ministry sa Ginoo, walay gamay, walay dako. Patas. Amen? Amen ba? Pero we are considered a small ship. Nga naman, gamay pa ka. Amen? O ang gamay, dili mo largog dako. Muna kita ng mga gamay pa, dili ta masina sa mga dagko na. Kung saan man naman, anak na largo ang among simbahano, oy, magsugod pa ka sa gamay. Dili ka mo largog dako. Na may mga literal ng una na to. Kabalo mo, alaw na na. Sakto din, isip. Kabalo mo na yung mga kutangan doon. Sa literal na ito mga una, pwede ka makapadako dayon kung dagang kagwarta. Sa material na, sa physical ba? For example, napahimo kang balay. Ako na kay dagang kwarta, pwede makamudako. Pero kita mga walay kwarta, masugod patas gamay eh. Tili lang sa ni Pastor, ano naman? Sunatuloy, pagalanginan, isda na po ni. Sunatuloy na po, pagalanginan, isda na po ni. Hangtod mo na po. Step by step. Amen? Para sa itong pagpangalagad, karon mga igsoon, sa simbahan na ay gamay na sakayan o may dako na sakayan. Amen? And if you consider yourself as a big ship today, then ato ang obligasyon o responsibilidad ang paglantaw sa mga gagmay sakayan. Amen? Amen ba mga dagko na o mga kuha na? Mga hamtong na? Yes. Amen? Amen. Amen? O mga big ship, timanin ninyo ang atong church, small ship ani. Do you consider your church a small ship? Gamay pa ba niya sakayan itong simbahan? Gamay dili. Ay gamay pa niyo. Ministry the same. Ministry of God. Madako mang simbahan sa Kalaon, madako mang simbahan sa Spaway, madako mang simbahan sa Toboso, magamay man diri, the same ministry by God. Diyos sa Japon, pero ang building ay gamay, sakayan ay gamay. Paminaw! If you think na kining simbahan na to, small ship ani, then our responsibilities and obligation to help our church. Amen? Ito ang responsibilidad. Mga dagko ng simbahan, ito ang responsibilidad. Ang mga dagko ng mga sakayan, responsibilidad na to ang ato ang simbahan. Amen? That's why kung masigasa kung mato, ay kung pahipi na skilid, mapaila lagi ka nga, ito ipagikay ka. Kung ano man dahil, hampon ako, mong ginakong kagali, mong ginakong situation, mato kong mga fellowship, ari lagi ko sa kilid. Hindi lagi ko ganahan ba nga ma-verify ba kung sa kag, si kinsa ka. Nga naman usang may tatubangan sa inyo, mabisag pa ato pa ka sa tubangan, kung ito mga dagko nga nasa likod, disip naman gyapon mo. Ang nakanindot lang, kay una ka sa ministry, dako na ang imuhang sakayan. Mabitan sa mga pagwaanon ug madugay, ayaw mo ka-discourage kung ang dagko na nga sakayan o mga hamtong na, daga nag-blessings, niya ka mo wala pa. Ito po nga pagsugod ninyo, God. Later on, maabot lagi na nato, maabot lagi na ninyo, kung nag-focus mo, nagpadayon mo sa pagpangalaga sa Ginoo. Ay pag-expect na nag-blessings kung nag-pull off ka sa pagpangalaga. Ay pag-expect na nagtubo ka, magkakuin mo sakayan, kung ay mong pagpangalaga, on off. So dili ka na may tapos mo kinabuhi. Nga naman, kining mga dagko na sakayan ron, kining mga hamtong na, niagi po mina sa inyong stage ay. Paggamay. So niapot na sila diya, kaya nakalahutay sila sa pipila katuig, na miagi silang kinabuhi. Ikaw karon nga bago pa, ingon sa mga kagalingon, oy, gamay pa ko nagsakayan. But I never stop serving God. Di kumunong mga lagad sa Ginoo until I become a big ship. Amen. Amen? Amen. Mga baguanon, mga, saan mga katong mga baguanon? So, Joanna, Nina, Lorna. Sa bagyo.
Oh, ilang may mga small ship may ako pa malay mga kuan. Mahila kong bibilag sudan. Di pa malay hantong. Oh, si Nanay Nina, si Nanay Lucy. Nanay Lorna, o Nanay Lucy, bago naman eh. December to na no? Oh, mga small ship pa ni sila. Dili pa kay dugay nga lagad ba? Asa ka to? Ang mga big ship diri si Jinita, si Sirian, si Jinjun, si Bobby, si Sipin. Mao na ni mga big ship sa simbahan. Kaya kini mga big ship sa simbahan, ang ginatulok o ginalantaw nila kini mga big ship. Muna kamo nga mga dugay na bantay mo nga mahimong example sa mga baguanon. Ha? Kaya para kini mga baguanon, magkinto po ni sila, magpursigi po ni sila, nga mudako po ng ilang sakayan sama kaninyo. Amen? Una, we float in the same water. Mabago man kabradon doon, nga dugay na sabing, still, parehar mo nangalagad sa Ginoo. Nangalagad sa Satanas, no? Dili sa Satanas ang ginagaran, Ginoo gyud. Oh. Still, you serving the same God. You float in the same water. O bahalag parat ang iyang tubig, imuha dili parat, basta kay tubig ang inyong gilutawan. Nangalagad mo Ginoo. Amen? Dayon, the focus on the same purpose. Mabag-o man ka, kung madugay man ka, ang atuang toyo nga giluwas ta sa Ginoo is mangabig og kalag. Amen? Anong nakakadali ron? Nga sa una, galaroy-laroy naman ka. Anong nakakadali ron? Nga sa una, galakaw-lakaw naman ka. Nga buyakon makasdalan. Anong nakakadali ron? Kay giluwas ka sa Ginoo ang mangabig og kalag. Managat kag tawo, dili na isda. Amen? Dayon, di follow the same rules of fishing. Sa atong pagpangalagad, igsoon, pagbantay yun, mga baguanon. Bitaw, little ship. Nyari ka diri kay giluwas ka sa Ginoo. Ang kanang tao o kanang Kristohanon nga nisugid nimo, ni testimony ni surwining nimo, igor nang gigamit sa Ginoo. One day, mo testimony ka diri. Never say na tungod ni kuan naluwas ko. Ayaw, ina lang, tungod ni kuan nga gigamit sa Ginoo, naluwas ko. Kasi ma-misinterpret ato na naman kadungog ang mga Kristohan. So, ha? Tungod ni Steven, naluwas si Dondon? Ano si Steven? Gamana? Ayaw, ma-misinterpret na. Tungod ni Steven, gigamit na siya sa Ginoo, nakaangkon ko sa kaluwasan. Dagan ang mga tao din gigamit sa Ginoo, aron makasulti sa kaluwasan sa uban. Diba? Instrumento ng utatanan. Muna kung kinsa ka o kung sa kakaroon, ina lang tungod sa Ginoo gigamit siya nga nakaangkon ka sa kaluwasan. Amen? We face the same dangers. Ayaw pagsalig, nadugay na ka ng alagad, hamtong na ka, wala na pagsulay nimo. Mas humot ka sa yawa, kay dugay na ka. Bantayani, hindi mo kinabuhi, bisang big ship na ka, may posibilidad na mabuslot ang imo sakayan o maunlog ka. Amen? Kaya kini po mga baguanon, mas damon din mo nga maka-face of different danger nga mga kaisdanan. Ha? Mga baguanon? Mamati mo? Oh, wala may lang kadulan kung wala mo sa dangers ha. For example, tulison mo, dulon mo sa mga martis, palaban mo sa mga hamtong. Ay mo palaban ni Kap, gidaot mo niya kung pagsimba. Kap, isa ko bato, may Kap, kasi pasimba po ka niya. Itulod po ka ni Kap, so wala po na kabang kaagad sa pagsimba. Amen? So kung doon ay mga pirates mo doon sa mga little ship, ay yung doon katong mga hamtong na. Tapos na Jimita, Nay, ikaw ang gidugan naman ka ng alagad, daggan mag-experience siya. Kung sa kong buhaton ko kay Sudan, Jimita, kaon lang, balang dila. Yes, Lord. Balang dila Sudan, pagkaon. Oh. Kung sa kong buhaton na ninay, gidaw-daw mo nila akong pagkakristuhanon. Gasayar na ko na po, kung sa kong buhaton. Padayon lang, patasi pa nimong sayar, iabot sa ubos. Tawa ito, kinsa kasing-kasing ang masakitan, magbentaw nimo. Pika niyong Jimita, ay atong naipili, papukli nimong sayar. Ayaw, pod. Sayo na maganda. Dahil salamat yun, hindi ka doon ako. Iniksoon mo ni Kuha, kung hindi na kalataas mo sayang, iniksoon sa street, doon na pili. Asa na lang gusto, dahil, papukli. Ayaw ha. Encouragement good. Amen? Tawag mo yung the investing in the same harvest. Kumana na to? Mabago man ka ng alagad, o dugay na, parehar tagkaluwasan. Amen? Makadawat naman tayo sa ginawaro. Nadawat na? Ang mga daan ng nangalagad, 20 na katulad nila ba, nakadawat na sila 20 years ago. 50
Few months ago, nakadawat ka, the same salvation. Amen? The same place. Amen? Basta ka nakadawat ka sa Ginoo. Amen? The best thing, the same harvest, kung saan makrown sa dugay na, mo po nang makuha kung nagpadayon ka sa pagpangalagad. Mas, hindi mo pa nang maapsan yung uban, kung uban na panibaduka ka. Sorry. Hindi nga, Kini si kuan matma naman sa simbahan katulugan pero di magtinawag sa pangalagad maapsan pa rin ako masulitin po kan eh siguro ako na magpiano ani sunod siya naragyan po sa ubos di ba? Mukha mo madugan ay mo kumpensa maunan niyo mga itong mga baguangan ba ikaw lang kabalo mo lalayan naman ang mga focus mga tanong mamati mo lalayan ang focus kinira bang mga babae sa hay kung siyempre, kung mga lalaki, mga laag kayo mga lalaki. Maapsan niyo mo sa mga babae. Kasi tingala mo, sulitin ko babae na. Dili ko na may tabo. Dili ko na may tabo. As long as mga lalaki dito gamiton. Amen? Kung nasamtang mga lalaki di na buyagon, ito yung gamiton, mag-ano na sila. Amen? Magdindo, magdinautan na gano'n. Hindi na ito magpabuyag. Sa Ginoo, sa atong lugar, sa atong simbahan, at labi na sa atong pasto, hindi na ito magpabuyag. Amen? Dagko naman ta, big ship naman ta. The best thing, the same harvest, and the last, kasi naman to, they follow the same rules of fishing. Amen. By the grace of God, naluwas na. Mangalagad ta, kay luwas na. Amen? O niya, ang atong rules of fishing, never gyud pagdalag imo ang kaugalingon nga doktrina. Kasi buwan din, nagtukod na po simbahan sa atbang. Alay mo dali, lain mo ang doktrina. Sila diya gagamit ng Bible. Ako, ay Bible ni doon ako dali. Ayaw. Amen. Illegal fishing na. Kung doon naman kayo isang yaw, kung doon naman kayo wali, dapat illegal fishing kundi legal. Isa may legal na itong igamit, Bible. Amen? Apart from that, kung doon lang kayo mga nakita ng mga Kristohanon nga wala agad gawali, agawali mo sila pero wala ka dalang Bible, kaya dili mo kauban, ay naman sa tayo na. Illegal fishing, kumabon ka, illegal fishing na. One day, na tok-tok niyang balay, ayo, mo share ni, namin share ni mo, sa man na yun, share ni sa Ginoo, nga wala ka lang Bible, pesa, illegal fishing man eh. Munta na din sa tayo, wala, pwede na hindi nagawas na naman, illegal fishing. Sa kay mga Kristohanon, dapat dili ta mag-illegal fishing, ha? Bisang asa mo madto, wear your name tag. Wear your name tag, Christian. Amen? Unya, bisang asa mo madto si Jesus Christ, Jesus Cristo Gud ang ipataas. Kaya kung dili naman nabuhaton, illegal fishing ang tawag na. Naghimo kag imong kaugalingon nga doktrina. Amen? Now, niyo Bible, na ay dako nga sakayan ug napoy gamay nga sakayan. I know sa Mark chapter 4 verse 36, importante ni dako, importante po ang gamay. Nganong dimension ang dako, nganong dimension ang gamay? To tikin silang duha importante. Sa mata sa Ginoo, mabago man ka madugay na nangalagad, we are the same important in the sight of God. Amen. Mao na siya natong diferensya o dili diferensya mga Kristohanon. The similarities and dissimilarities of the big ship and small ship. Nasabtan ba? Nasabtan ako putang na last before tamo close. Nasabtan ba mga little ship? Amen. Mga little ship dahil. Nasabtan ba mga gagmay sakayan? Nasabtan ba mga dagkong sakayan? Doon ko na pong dagkong sakayan gamay. Dagkong sakayan? Dagkong na rin ka. So manindog ta, let us end our prayer.